A few moments later. Good morning, natantanan guys. Guys na nga tayo nagmakubasa. Guys, sa duha, tulo. Sa una mo ni ka makubasaan po dani. Yan na. Natay na sila. Yan ang tangad. Leopard. Mga tangad, naulian na. Naulian na yung tawag mga tangad, bunakas uwan. Yes. Pundo na may daang kahoy kay medyo lang nabunak-bunak sa uwan na ni kahoy. Buwang na. Uy, nako. Muna kang tinanong mga tundan guys. Namunga na. Di ako ko'y video dani kan sa una guys. Di ako video dani sa itong pagtanong. Naghan na nagsaha. Ang dali arzod ka adyo eh. Namunga na mga tinanong. Basta magkugi ka sa tagpananong guys. Nagazot tayo harvest. Sunod si Mana dani. Pwede na ni ako nan. Pudlun. Pwede naman ni siya pudlun. Kaya mas lami dyan ko na mga tangtang na ning kanang itom-itom kinibitaw. Ano, mas lami mga tangtang na siya sa pudlun kay guwang na dyan sa kaadyo. Warahibaw guys, makatuba na sa tinanong mga tundan. Mora pa niyan tinanong sa kapuno. Puna na namunga na siya. Makapahinog na mi diha. Kakaanang mga chikiting. Ini pud aga mga buwak nga antorium nga puti. Muna sa nabilin aga tong mga antorium na maingan-ingan lesudlan na nangahurot magpangamatay desting init. Karipud dari na mo itlagi tago dari sila sa Karnaba ron sila mga tigok. Haron nang i-transfer ni siya palitan na magsaka sidlanan kay mo ni siya putlon. Nakatapod to pungduha mas mo angay dahinon si Zawgi juta kini anto na ipananom dito juta manindot si Jaba guys mga antang mangga diya na ako'y mangga 5 kabuok naghinog na ni ang tilan-ugan kain ko tadadan tanaw guys. Wow, kalamis mangga guys. Hilo. Karipad kare kay hinog na. Wow, hinog na. Nga ano ni dyan ka guys. Unik Indian. Kasi. Okay. Kangkong mangga kasama naman kong pamahaw. Tamis. Tamis guys. Hain daya. Ano saman? Ang flooring na sila? Pa. Moto de ko speakers ron guys. Hindi ko man hagkaag mangga. Okay. Taod na sila mga PVC ron. PVC. Ang ikaagmang gaghang kuan guys. Ay, kalami. Kada guys, kalami. Dena guys, ilahan na gipang paazon ng mga PVC kanang gipalusot na nasludo mo na
agasanan batis tubig na sa CR. So muna na sinsa ko kay ba para na guys unsa nang uban diha basta mulili ko dito sa drone sa ilang gipang tao na ni mga PBC. Na, nagtaod na sila PBC guys para sa Bangira o datos CR. Be? Taod na po dari. Ito ko. Guys, maghatod ko dari floor drain. Yeah, nipalit mig tulo ka buok kay gamitin nila karon. May flooring naman sila. Man sila paadyon sa mga kanang PBC. 4x4? 4x3? Bao? Sama ni? Mom siguro ni? Tulo lagi na. Tulo may gikuang gabrin. Na, mo baka nagsukod mo na ni Ron kay nagdama na mo panglakaw na ko sukod tanayo. Dira sakto bare. Ha? Sakto bare di ah. Ha. Kare. Okay. Okay, snack. Snack. Ya guys, naghalo na sila kay para dari flooring ngadto karon. Sige nagsaga A few moments later. Right, yan na. Humana silang flooring. Na flooringan na nila ta guys. Tusod sa bathroom. Na dari. Flooringan na. Ako yung siga. Hihi. Hihi kin. Mana mo kaos? Ako magkaos pa mo? Kaos pa mo pa? Oh, kaos pa dahil kung kaos pa pag-abrin. Oh, dari flooring. Clorox. Wrap. Ayan na guys, so mga flooring na ano. Tamak-tamak pa suyo. Alright. Uy, hindi mga chinilas dito. Right, so nahuman na sila dari og flooring. Dari guys, nagto human na. Tusod, di kong kadto kay basa pa man. Hindi ata muli di dagto. Okay, so ipormahan na daan para na Bangira. Okay, so mari ko dari spikas. So hindi na sila dari. Sugdan na nila dari. Kawawa naman ang aking alukbati, guys. Inibot na nila, ha? Tuwa na to katang bazabas do. Tuwa to to, ibalhin na na. Mag-transfer na kamang bayabas na to, guys. Kaya dari lagi, butangan malagi ka ng kuwan. Kaya naman sito, limo na. Taman to. Ha? Inibot na ang aking mga alukbati, guys. Kaluoy basta ang alukbati na to. Rarabat kong tambuka. Haman mo ibutanggab. Mag-alukbati na, ha? Ha? Sagdilaw na. Ang baho. Ayong. Ibalhin ako. I-transfer na. Kuha na palahon. Sayang. Ang sili. Laoy, sayang nga, oy. Inibot na ang aking sili. Sili ni Moy Moy. Wala na aking sili, guys. Inibot na. Kugihan dyan na Joyo. Babuyag. Patungko natin ka. Kugihan sa kayo. Buyag. Sabot tayo yung isabo. So din na guys, sugdan na nila dari sa atubangan para sa terrace. Bunal mo eh. Puspos pa more. Lalabdan na? Puspos ni butangan ragkuan ka ng sukdanan ba? Isang labdan na ma. Finally, sugdan na. Puspos pa mo eh. Butang eh. Ang pagkasag. Whoops. Balhin rin plane guys kay arong di sa makuan kanang kasabod na to ba. Okay. Transfer na ang mga scene. Dot. Lapis mo, ganyan lapis. Na sila dari. Sa terrace.
Hakot na yung miskuan na ay hollow block. Hollow blocks. Hakutin kay gamitin na ang hollow blocks. Kaluoy sa alukbati. Napuo. Puo ang alukbati pa dir. Puo ang alukbati. Pila pa ka buok? Abot man nag 20? Di na. Na, apit mo di ay. Hakot time. Karembon-bon gay panod na na. Hakot sa mig hollow block. Kaya maplastar na dari guys sa kakiliran. Makukada agya. Masasaya be. Yeah, kore isa. Oops. Okay. Okay. Ta. Brownie. Binuhian na din ang iruwa guys. Ha? Iguang na. Ah, binuhian na siya. Bati pa dir. Agare. Yo. Sa una ko una. Jesus yun. Wow. Dali ay. Ano guys? Arrange siya, arrange. Arrange the kuan. Okay. Stand. Dali mga kabataan. Kapagab galit. Okay, kumagim mo. Batang si Moy. Naya. Kabataang Pinoy. Isus no. Anaan ba pa or? Ay, sorry. Baliktad di ay. Tapos rataan ko kayo. Sabi tayo mo tuhod gay? Wala. Tugi daw din. Okay. So na guys. Natapok na ang mga hollow block. Nasa zona dari ni fire nila. Dalas deo. Danag amang terrace. Terrace. Right, human na mighakot og hollow block. Human na gud mighakot sa hollow blocks. Dali ra no. Gamay ra man. Yes, kim dari sagad ang bisiha ka jud mabazing gamay guys. Be, eso sarang bisiha yung tao nagamang bazing gamay. Sukda na aguan para pusti. Gino man na. Sipin ka na kapit. Obo, nga na ulit. Guys, isa buhuan dia kanay lubi, ni punuan sa lubi din ng lapita. Nakakot na sa gabriel tubig. Ini buhos. Buhos sa haligi. Kahit si Jada na. Kay dari-dali raman si sa gibuhuan. Kay juta man, wa may gamot-gamot. Dito na may gamot-gamot sa lubi. Alright, agdari guys, sumana sa flooring. Agdari sir, na man pod og flooring dari. So tauran na lam na sa danas inidoro puhon. Kaya ito likod mo pa man to sa adugangan og PVC. Duha ka buok. So diyan na. So kani si Zadani guys, mo ni si sagtab. Gaman na mo ni sag pagaman na mo si sagtab. Dahil natin na tay tab dari puhon. Hapit na mahuman. So dana CR. Ganto, dari agtab. Yan na siya guys, ang pulmaniza. So, pwede na siya dari matamakan kay gahi naman. Mas likod, lusot ag PVC. Dani guys, dani puhon, dani na ay banggira, dani. Puhon, kaloy anong mahuman na. So, diyan na nangaman na. Manad sa siya mo nag-inidoro itaod na ito puhon hapit na gajed. Thank you Lord.
Dana nami banggira dana dapit guys mao na si jag banggira. Dadanha nami ibutang dana so makibaw mo sa dana imong ibutang. So then natin human na managazad og flooring dari. Salamat kadyo ni tanante, daghan kadyo salamat ni tanante. Hindi nagazad hapit nagazad sama human nanay CR. So nanay CR ana kay maro man din imong ipaabot nga human guys kaning CR. Kamo makabalhin mi dari. Kay lisod man balhin sa upay CR ang kalibangan og gabi magdagandagan pa mi dito pikas. Nakato na yung pikas gabuon na to hiza. Kay gamitin na to iza. Kina